Iyo, maing gabi mga lubino. Kumusta mo diyan? Nakapangandam ng bagyo. Ito dari yung taon. Hindi ka ko trabahoan. Pag-abot na ko dari. Wala na taong balay. Oh, mao nang balay dari. Oh. Hawa na kayo. Kita mo ni daghan kayo ni siya mga hinang mga kuandre. Mga binitay. Oh. Kanan lang ako sinunob na akong binitay ron. Mga gamit dari pang tapok-tapok na oh. Oh, na tapok na. Dari oh. Agi siguro yung puto sa kong asawang TV oh. Dasing ko ma kuan. Pero mo na tao diri ay nang ano sila. Bakwit na sila sa lahog. Tuwa na dito sa proper. Ako inta napukos bukid sa lahog. Samo ni mga gamit diri oh. Pag abot na ko murag taud-taud sa kuno maud paggikan. Wa mi magkasugat kasada da. Samo ni update ron sa bagyo no. Oh. Mingaw kayo mo ah. Nanaw ta diri na bay bahaw diri kay busla ko rin. Ana ay bahaw de. Timing bagyo hinoon. Sama ni mga butin. Nagpalit ba siya mga butin daan. Ang mga tubig. Akong manok ya. Pero oh. Ano naman eh. Mura maggi. Sus mga pa siguro ko niya to. Di ko katogri ako sa ay. Apas ko sa evacuation siguro center ron. Di ko katogri nga ako sa. Tanaw na rin ko si dagan na sa panahon ron. So hawa na kayo. Dinha daghan mo yung pambitay diri. Ana gihawana na. Oh. Ano mga so diha. Diri wala oh. Ang platuhan na sa ubos. Ang mga papel ka, importante ra begini mga papel eh no. Maragi yan naging secure na ando. So sayo ra magenta may mauli dayon ta ganiha. Ay alas 4 ra may buhian unta. Ang uban ganiya half day. Niya kay